Sumala sa pag-asa karong Hulyo, posibleng masinati ang El Nino phenomenon sa Davao City ug Davao del Sur. Usa sa mga grabeng maapektuhan ang sektor sa agrikultura. Busa, gipangandaman na kini sa Department of Agriculture Region 11. Ano yung report ni Jandy Esteban? Luyo sa init nga panahon, ginasuroy sa 57 anyos nga si Nanay Bibi ang mga baligyang gulay dinhi sa Shrine Hill sa Matina, Davao City, aron maka-income. Apan duna girusahay nga dili na makaya ang kainit. Init yan ni kay ma'am. Yung initan na ron. Wala, sahay lang, pasilong ng pumig. Tungod sa kainit sa panahon, dili pwede nga walay panagang sa init sa adlaw, sama na lamang ni ining payong. Sama na lamang ni Daisy, nga kanunay bit-bit ang payong kung naa siya sa gawas. Ano naman kay payong? Init kayo, ma'am. Di makaya ang init. So, dapat na ipayong? Dapat, dud. Na imong tubig? Dire lang, palit. Kini si tatay, matag karunog unya, gainom og tubig tungod sa krabing kainit. Gani, ginaapil na niya ang alagang iro og painom. Apan, mabati pa daw ang mas init nga panahon. Humaning bag-uhay lang, nagpagawas og El Nino Alert ang pag-asa nga ang hulaw posible nang masinati sa musunod nga tulog ka bulan kun asa below normal ang pag-ulan. Ang Davao City og mga lugar sa Davao del Sur masinati daw kini karong Hulyo base sa climate outlook sa pag-asa. Within the next 2 months, favorable ang development sa El Nino, mga 70% or more. Usa sa grabing maapektuhan, mawang sektor sa agrikultura. Ang Department of Agriculture Region 11 daan na daw gipangandaman ang epekto sa umaabot nga hulaw. Usa ra diha ang pag-andam sa mga seedling sa posibleng madanyos nga crops o gubang farm inputs. Makigpulong usab sila sa National Irrigation Administration kon niya alang sa mamahimong epekto sa hulaw sa patubig. Pagkaon manggod ang involved basta El Nino, and when it comes to agriculture, ang pagkaon manggod ang bottom line. So basig maapektuhan ang mga pagkaon. So hopefully, no, we can do some remedial measures para mas dili dako kayo ang effect. Sagad sab kuno sa mga mag-uma, nakaani na ug duna pay makaani una moabot ang hulaw labi na sa humay. Ang among gina estudyuhan ron, muna na i-meeting karong Friday, is one of those is the planting schedule. We have to somehow adjust. It's either i-atras na to or i-abante na to gamay para dili maabdan nga nagbarog ang humay, nga maotong stage niya nga kinanglan na siya mo butang og unod dito sa iyahang kwan. Kaya og maabdan siya, diha tanay problema. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.